Karon pa ni kabungag nga kadaghan ba? Nilukop mo pod. Diyan sa may hilari tirador eh. Howd mo kayo noon? Oh sabi. Hinayak man. Kulatado lang yo. Kuwapar ba kayo? Dominga luhoy kayo. Luhoy kayo siya. Pati bang inita dito eh? Di kaya ko kaya dito magkuhan. Surbi-surbi, gabi inita itong lugar eh. But sa na ako uli natakin, di na makaya eh. Nade do ba? Pressure man yo? Ha? Bagag bulak-lakson. I-pressure na sa una no? Kuha ng bato, kalot eh. Wala eh. Hunter yung mga kaigo. Kaya mo sa sinta kapunuan dari? Sobra. Ha? Dagan kayo sud. May mobalot yung 5 mil, na 3 mil. Ano no? Dyan, palaraga sa dyan. Kalayang, muti. Balyop niyo. Muti punuan, palaraga sa. Sarang no, lukop man no. Dagan kayo. Tagas lang, lagwis lang. Ano ganahan ako balot nga sa una? Dalang ko may hagdan, tulay-tulay man ako nito ibabaw. Aw nako ni diri. Kan di gini manggahan eh. Pinayak kang bunga. Ikas naong. Kita na kilid daghan jod be. Kadaghan na gid tinuod. Ka nagbunga. Awa be itong som gamay. Wapar wag kayong bunga oh. Grabe na bunga na. Oh. Ragway basyo. Ripikas. Noan. Palibot yun. Managko niya. Season yun doon kay Sagdurian gaabi ka dagkagbulak. Og sa Duriana. Oh. Magwa na kay dahon, grabe ka bulak ko eh. Oh,
Huwag bakanting sanga. Puros na bulak. Season yun ba? Tanan putas mulak. Durian kay bagaag bunga. Bulak. Gani. Gabi ni mangga ni. Nasag kayo. Tulog pa man oh. Gabi nga bunga na. Pikas bro, katungana gapon. Grabe mga durian, bulak. Ibay ako ng aning hose. Nagyanan. Tabok sa pikas. Pikas oh. Gagmay pa nabawog na. Wagi bakanti tanan punuan be. Wagi bakanti tanan punuan, puro gyud bunga. Grabe naghahanap bunga.